Uy, Sama naman. Sinusong ka. nangipos. Nagipusog. Mga gamit. Sama lang nagamit din. Mga gamit na ko lang na magamit sa ibang tao. Sado. Nga naman. Sama na lang. Magat. Sama. Nako yung Sama yung... kanina may kukarta sa mga kahit ko yung sapatos. Sas! Sige na. Air joke to. Sas! Air joke to. Mga gita nagkakwarta, no? Ha? Nagkakwarta? Ay, Isa naman. sa isa naman. Dili ko kay kuan hatag gusto din. Sige na. Dili ko kay mga ipanghatag. Dili naman. Suryahe ka di ma'am. Kuan ka na. Masama man yung sapatos sa daghan ko eh. Isuot to. Isuot po. Kaunon. Guys, Tagal ko ni mo. tagal mo taka nga naman kay kwarta. Kadaghan mo kwarta, daghan magkwartas ko ah. 1 million naman to eh. Sana na 1 million. Ikaw kay 300,000. Abis ko. Mas daghan kayo mo. Ang yun sa pag-calculate 1 million, 300,000. $300,000. Ha? Ako 1 million ra. Sana all. 1 million peso. Ikaw, okay, dapat imo ganin ikaw kay mga ka 1 million ng kwarta. Dapat daghan kag kwarta kay namo kay tutorial. Sus! Daghan kay kag kwarta niya. Ako kwarta mga yung sa imo. Suryahe ka kadaghan mo kwarta. Ilang ka ba kung kwarta sa imong bangko? Zero. Zero? Oh, Ba't zero bitaw. Nagusang ka nila? Nalimpyo. Thank you sa Sa akong pakto. kalimpyo na eh. Dili ugo kayo. Now, dili ko yung tagang kwarta. Di mo na sa kwarta. Suryahe ka. Oh. Mas daghan yung kwartas ko ah. Wala ka, di ko yung kwarta. Suryahe ka.